guys nang lakaw na di sila sa Cristel. Ako pa kumuli. Kay nang limpyo ko na rin. Ako nag general cleaning ko kay lagi na ka nang nalaman lagi mo balhin dito kay nasag kaso dito guys kay ano yan tumi gabi open ra day kaso dito kanang pwede ra mo sud og mga laki sa kinasa open ra dari si jahanggi kuanan guys kay wala man siya maka sudari manang balhin na pud ni ano kayo ni nilusi guys abog na kayo ba isang bintana makita na sa sud gani grabe hugaw ang janggi kuan kay arang ito mo man di makita na to sud at least maka sud budag hangin. Hello guys, majong adlaw. So mapadjud ko kauli. So ang ipang tangtang ag isang mga kuan diha guys, bid sa pin kay hang ipang labhan. Nya mura mig buang guys kay gahapon nang hakot nami amo ning ipang hakotanan kani yang gamit tanan. Balik na pud namo dari guys. Ibalik na pud namo kay kuan murag nay something dadto nga wala na magustuhi ba. Manang balik na lang mi dari. Inja na adyo na hinunang CR guys kay dali man nila adyo. So na adyo na. Limpyo na hanan sang panguskusan na ako na sagtaman guys kay wow. Mamalit pa ko karon og mga pangkuskus diya tanan ako pa nang gibubuan na sa kuan kanang sunrox daghang kadyo hang gibulbo. Nya na puti-puti na sa gamay so kung nakakita mo na guys so kung sana sa kaitom grabe jud ang itom kay diha magud mo gawas. So ang problema mo ni guys, dili problema ang kuan, baul. Ang problema ana kanang drainage sa kana siya dili sa mo down. Ana siya mo pundo ang tubig diri katong mga tubig sa pikas nga mga pangaligo nila, diha na mo gawas. Pero di jud nga ganang hugaw kadyo guys, pero nalapok lang sa diring kuan na, lapok lang jud siya kay diri man mo gawas ang katong mga murag lapok naman siya gikan asa gikan siya mga lapok. So kana ra jud problema so na sa ipang-uspusan guys og kuan sa zoo. So naka-decide mi nga balik na lang mi dari. So balik mi, mura mig buang. Mura mig buang guys. Balik mi dari kay kuan. Ako kahuman guys manguskus pa ko diyang taman ron. Kay naghakot pa magugo sa iyang gamit. Manang pa nang ugma na pud makauli. Kay daghan og gamit si Cristel guys, di man pwede nga katong bed space ra bitawon ja higdaanan ni ja gamay kay sa nga tanan maglisod siya og higda anja habang i-update sa gawas tangtang na tanan didto ang mga basura yan ang laba mo sa yun guys ya mga kuha ni jahan ang ipahugasan ang laba ko sa jo ang laba ko kuha naman po guys, ang tuso na naman dyan namo kay third year naman si Janja ang tuso na lang dyan namo ning sa katuig kay nagka 4th year di naman po siya mag boarding house kay kuha naman si Janja hawa mani sa likod dari dia na suba ba suba ba ni siya ay sapa sapa na dito sila maghugas ato. So na sa mga tulo ka room na si Janari. Ang kanindot magudere guys kay duol ra kay si Cristel. So manang guntahon sa lanon mo namo ni kay karong 3rd year. Kuha naman siya. Balik naman siya og dorm. Ya dari wa na gitangtang na basura. Limpyo na gitangtang na basura. Ay, pag na-pink ko rin ha. Puro pink. Diri raman ko di mo kumulakaw.
Sure ka? Ay, itago lang dito sa ilo. Dili, dala ilak na ako dili. So, man, Ano mo ang yabi mga? nas pitaka. Dili ka. Ano dili? Ang charger? Ay, dili. Uy, nani mo ni ha? Kasi magpangitain na po taon niya. Kung dili na kayo, yung video ko babay lang. Babay lang ba? Thank you. you. Sabi ko babay ka. Bye! Laki niyo ha. Sige, kita. Machat na ko may mauli na. Balik na po siya kiss, uy. Ang ginababay, Amping. Love you. Guys, kikade ko sa kuhan guys, kaya nipalit ko dani. Oh. Kanya man ginamit ito di Crystal guys. So, maglabas siya kaya man nagbutang siyang sinina. Di kulor na sunrox. So, ali siyang giduha. Batros. Kay dado na sa Cebu ang usa. Diya kahit po kaning domix guys. Naghinlo na ko sa CR guys, pero palit na ko para kuan. Nalaba po sa mga kuan ng Crystal, midseat. So guys, nang lakaw na din sila sa Crystal. Ako pa ko muli. Kay nang limpyo ko na rin. Ako nag-general cleaning ko kay lagi na ka nang nalaman lagi mo kuan balhin dito kay nasag kaso dito guys kay ano niyan tumi gabi open ra day kaso dito kanang pwede ra mo sud og mga laki sa kinasa open ra dari si jahanggi kuanan guys kay wala man siya maka sudari mo nang balhin na pud ni ano kayo ni yung nilusi guys oh. Abog na kayo ba mga ginhawa po ni di na may wala may panahon si Crystal good na maglimpyo ra na sa siyang sasahig magtrapo pero sa mga kaninas gawas na sa'y panahon na ano dyan nga rin ang kuhan day caretaker dani ang nang ihang aircon kuhan na siya ka ng alisdan siya og bag-o lugay na kainis ang puti raman siya yan na kay hugaw pa do guys kanang hinlo na naron kaya ako na siyang hinluan pamubuhan na siya guys og kanang cleanser niya na so tinuod na siya na kay kanang diha ikalawang man na niya akong ibubuan panipod ako ni siyang kuan ba kalawang ako ni siya so tangtang jud ang kalawang day siya kaniya grabe jud ni siyang kalawang guys so matangtang ra jud siya ano nimo kani di man siya formang kuan ni kaniha wala na ko naka-video sa kuan ani na tangtang jud siya kani na sinaw na siya kanya di dyan na sa sinaw kaniha karong sinaw na siya sigaw tangtang di siya tangtang ha bago na kita ang CR so hindi na siya problema ni kanya tangtang di siya wala na siya ikuan wala na siya kalawang so ang gibutang na guys kadagali ang gibutang ang kalawang ang gibabad na siya kani siya cleanser na kani po siya daghang po sa kalawang ganiha kan wa na siya tangtang na tangtang ka jud siya dyan na siyang gibabad niya ng guys so naglimpyo pa ko dito sa bintana kanaka pa na siyang ipang babad nawala na ang kalawang niya so padyo pumuli guys kay hasa din siyang giasikaso kay lisod ka dito siyang
balhinan guys kay kuan kanang di ko ganahan og daghan ba. Daghan kayo sila guys kay kuan kanang mga sagol ba na laki baye. Manang kuan. Ang naputi na ha. Kita na sa sugod si Cristel oh. So kaniha guys di sa ngit-ngit din na dito tanawon. Kay baga maguni din kuan sa screen. Baga kaso og kanang abog. Wala mas Cristel din mang siguro sa pagbalhin jud ni Cristel dani tuig na kapin si Cristel. Wala ni dyan na hinluin ng kuan kaning screen. Salamat kay kadto mambi naka balik na mi diri mambi. Unsa mukuha na lang si Cristel og kauban guys. Katong si Liza. Pero di pa karong kuan ay nagbalik na. Puhon kay bakasyon naman nila nagkamayo. Para kuan rami makalis rami sa kuan rent daning kuan kay mahal lagi ni siya guys. Patak ni siya og 8,000 kay ang kuryente og wifi og ana izahang rep. Oh, diba na puti-puti na siya guys. Oh, na puti na lamdag na. Nag karatatos Cristel nagbuli ni siya guys. Kuan na ni hinlo na ni puti na. May naputugal lang mamaluoy lamang ka ma. Tug sa pudma. Ana yang aluoy nas ni Cristel na guys. Maluluyon ka doon ng bata guys. Manang ako pusigido juga ko nga makakuha na siya kay grabe na nga naning kay na siya sa pag-eskwela. Hindi ganyan punta kay nang labaman ko na gilabahan na ng iyang mga kuan kaning bedsit karong ipudabog isang bigsit ba. So, kuan lagi guys kanang dito na lagi mi kay mobalhin na lagi na karong adlaw ta dito na sa matugon sa kay niadto pa mi gabi wala man musulti ang tagiya dito. Dili man ang tagiya na dito. Wa man musulti nga open ra tanan dito. Pwede ra day makasud og mga laki ba. Nya man wa ko katug gabi Yung saon kanin ako no nga makabalhin na ra ba mi nya nakadaon na pud mi. Pero okay ra man kay buutan man kadtong kuan guys. Mga taga-dalagit ra man to nya katong si Manang taga Bohol to. Taga Dawis. Kasabot ra pud sila. Nang wa pa na nakuha ag dahon guys, ugma pa pud kumuuli. Na grabe oh. Abog kayo, abog kuan kayo. Puti na jud ang CR guys. Tama na dito pero puti ko na sa diha. Ang problema mo dani kay kanang kuan diha ba? Katuod naman ko dani sa magbara, katuod na ko asay sunduton. Kay 5 months dun yung magamit ni Cristel ni kuan. Kaya yung magamit ni CR kay di lagi sa musudan ni guys kay puno lagi ni sa drainage ani mo. Kaya kani guys, ang isda na may higma. Karang sa video, ang isda na na. Hello guys, madung hapon natong tanan guys. Sa adlaw na hon. Bibis na. Pinala ko kaadlaw dari sa Pamagiti. Kung sa ko ningari, murag ningari mo kumurag markis mo siguro ko ningari. So nanglaba ko daning ijang kuan kanang mga punda o ijang mga daanan dari ja kani hapon isang ilabhan na naagas sa dadon guys kay kuan man kanang ara makainit. So anang ilabhan gahapon
So ang mga nahitabo guys, grabe. Grabe ang mga nahitabo na dari guys sa o ano eh pag balin-balin lagi ni Crystal lagi. Kaya mo lagi na dito na namalhin nami silang mga gamit. Unsa kay atong pagkagabi niadto mi. So kay kuan man day guys kanang open ra man day kadto dito ang kuan mga boys. Unsa murag nakanahan ako mga kanang basta ako kay di man jud ko mapakali guys basta nay mga sagol bitaw mga laki. Manang ingon ko ni siya nga okay ra ba nimo dito nak? Sa mama okay ra jud na dito ma. Kay dik lagi siya double dik murag mahug na to siya og kanang murag bidspisi ra nga na. So katong kwarto nga gamay duha sila. So 3,000 ang kuan nila dadto. Di sila pwedeng magdagamit. Di sila pwedeng kuan kanang pwede naman sila magluto pero magbayad sila o magluto sila dadto. Pero okay ra man guys ang kuan kay mga bugutan man kaso ang mga caretaker dadto kay mga caretaker dito pag umangken ra pud sa tag-idsa. Ang tag-idsa pud dadto na pud isang inahan nga isuon pud sa tag-idsa. Sa kay mo lagi na kanang di ba ko makapuges dya pag adto na mo pagkagabi kay open ra banday ba ang mga musuod dadto kada bang ang ganahan ko kanang higpit nga lugar ba kanang di pwede makasud ang mga laki ana kung karing lugar di dari kuha naman sa 1 year naman sa kapin magkuha na lang mi dari guys kanang namoy sa kabida dari kay duha mo jud unta sila dari si yang Ate Is na kay si Ate Is kay ni stop man og eskwela so anong murag bugat jud guys ang kuan so kato ni comment dili siya 8K 6K ra ni siya ang room tag 3K ra kada usa pero nahug si Crystal og 8K kay kaning rip guys nani si bayad 500 bisan og naa sa kontador nay kaugalingon nga kontador ni ipangaduan man siya sa kuan nga magbayad og 500 so 500 ani bilis sa tubig bilis sa kuryente so murag mo bilis siya og last 8K ang siyang na bayran pero karon na anay gibil nga gihatag murag 7K ra kapin kay murag 500 ani nya tubig ang wifi murag 100 nya tubig og kanang kuryente mo nang moabot siya og night time nga moabot og 8K night time pud nga 7K ra kay 7K ra kapin kay ang rip pa lang daan 500 ang bill minsan 300 sa kuryente sa 200 sa 100 sa tubig 100 sa wifi o di ba 700 kapin ay 7,000 kapin may time pud nga moabot og 8K manang maikag bitaw si Crystal guys yang mami nga kuan kanang mahal lagi mo to amo na lang gi kuan guys si kanang isang classmate kay murag kabisado naman jud niya isang classmate bago pa po siya nakabalhin dadto wa pa sa kabuan mo to din siya nga maabutan sa tong mga pila ka buwan dadto kanang kasi gamitan na pud diya ang down payment 1 month deposit 1 month advance so ni man siya nga magkuyog na sila sa Crystal so magaan-gaan na si Crystal dali nagka third year kay kuan man na naman si Katunga so tag 3,000 sila so na si Katunga kay kana na daghan ka jud istakya sa panang gipanghakot lagi na daghan ka jud sa mga books diyan nagpalit ko mga trapo lagi sa sahod ang CR hanap pong gikuan giadto na karon lagi adlaw naantay mo adto sa BD kay to BD lagi nga nagtagas man wa pa jud ko muuli og Cebu kay si Crystal huldi man karon ng klase wa may mo bantay dari guys sa diyang mga kuan musud man to sila dari katong mga kuan nya dira ningari dito ang caretaker ag dijahang aircon guys alis na na jaga nang kuan kay ang aircon man good kuan is ja kanang daan na kadto ba kung nakarimin do ng aircon nga daan na so gitesting na dili jud mo wala jud hangin so grabe nang hinluwa guys kay wag na malit lagi kung kuan sus mawari ano jud kaputi ang amuhang puti na kaso guys so marihang kabisihan ron wa jud kuno kapahuwain ja sa limpyo na jud kaadto kay pati mga wulahan na sa gipang tripuhan parehang pati aning
bintana na siyang kuan kaning kanihan na siyang gilabahan guys anang gitawod og balik. Oh, puti na kayong bintana. Diba? Makita na gali sa gawas guys, puti na kayo sa tanan. Ano ang kuan. Diya, diya man dari sang lutuan kay ang mga magluto ra magana dari. So, nagsaksakan dari dapit sa puntahan na. So, wadyo may mahimo guys kay bisid kadyo mangita ron og kapuy-an, bisid kadyo. Kay mag-adjust na pud si Crystal sa ijahang mga kauban. Unsa busy ra ba sa kadyo ron tinuon man bitang giubanan guys kay way mo asikasong hiya. Unsa ara na pud nang bisiha guys kay pila ka semana na lang man maabot na si Mambi. Mo nang uli na pud Cebu kay adto na pud ko sa kuan. Adto na pud ko dito sa Cebu mag kuan mang limpyo. Pero si Nicole nang laban na siya sa mga kurtina. Nang laban na siya sa mga kuan dito. Kaya amo tong inang ipaglabahan na dyan. Disney agi kay nang limpyo na pud ko dito sa Cebu guys. Walang kuan. So limpyo na kali di sa room guys no. Malang daghan guys yung mga butang kani hakot na ni kita mo sa vlog guys nang gidala na kanila isa gidala na kanang mga online gidala na kani mga books mga box so gibilin naman dari kay kanina lamang kani kay iuli man ni Cebu so basi naguli na mo hanina doon kay padama ning Crystal kay ato ibutang sa kwarto kay kuan gamay ra para magan maluag-luag dari kay magngita lagi may uga-uban daris kuan. Minsan guys sa kadugay sa na mag panghapot guys sa isang bag guys na gisi. Ito nag-uuna pud siya kay nagisi na mo to ni palita pud siya ngani kay kinahanglan man ni siya mag-duty. Gisi siya kay mo ni nang gamiton mag-duty. Unsa og magabi guys matugo dari ko sa kani ara na sang plaster diha sa pinan kaya ako matulog. Law man di ko ibaradi ay. Muna, salamat di kadyo Mambi. Hapit na pila ka adlaw na laman Mambi. Kita na ta. Salamat kanang amping dai sa imong pagbiyahe. Lagi na kuan pugo kanang sabi tay utang bi. Kana bang daghang kag buhaton ba anja. Say di na ka baka mahaw. Makapiyod to. Kay kuan maka busy kaniha ni sa panglabahan man tanan ni panglabahan na tanan ni na dali ra kadto na uga lagi kay kuan ang ihitas gawas jabutan pud kadto dito guys kay di ba nag-down na mi nya kayo kabutan man dito siya dito pikas di kay mo lagi na ganahan si Crystal dadto kaso lang maglima lagi kay daghang namujud mo daghan di ganahan Crystal kanang daghan namujud so mag-adjust na pud siya sa jahang adlaw-adlaw nagbangon niya to nag-adjust na pud siya sa pag-CR kadari kay November kay wa man jud ni maadyo hantod maadyo na lang ni gahapon gidali-dali nila pang adyo niya katong ang ipakita niyo mga basura tanan dadto gipanghapot na tanan limpyo na tanan guys so na limpyo tanan kay mo to gichatan mo ni ko nga duwa niya ganahan man jud sila ni Crystal kay limpiada man jud si Crystal di parehas ibang mga kuan nanood ko guys ba parehas sa way kay grabe ang dalas pikas ni Sud mi gahapon kay giadyo ko di pangasab-an kay agilahang CR musud ka madulas ka kay di panglumot yung tong caretaker nga tulo man sila na diha kay dapat jud diri sa room ang allowed ra jud sa kaliya duhara so nihanjo man sila nga tulo des pikas pud tulo nya des pikas kuan pud kanang tulo lagi sila andan ay mag agas ug uwan lagi lang kasami mo nang gahapon ay engineer ni nga diri kay naglista man tong mga kuan man wa ko kauli guys kay niya man sila nga aduhon lagi kuno bidi karon dawa di ay manon ni chat di ay nga ugma kuno ugma na pud ani mo uli sulod ugma na pud na wala na uli na jud Cebu kay daghan kayo buhaton dagto dan nasuya ko dari guys ba kay arang mahalok arang baratuha ag isda nya kanang ni suri po ko dito dapit sa airport sa Dumaguete na pud isda mga presko pud siya di pareha sa merkado dari sa Changi diri sa kuan nga di na kadyo sa presko murag asa na pugitan tong isda
Wala dito gibalita kay balita siguro mo guys nga dari na panglamay ang mga isda kay di na mahalin. Ako matagas kay kapidyangan ko. Kay lami kadyo ihigda ba kay ladyo naga kuan mo pahuway sa pug ko. Pero kung mag-upload na ni ang mag-edit ko unsa pahuway sa pug ko. So nang gihapit man si Cristel dari siyang amiga si Liza. Kay hapitin man na siya dari yung hospital na sila. Kadi lagi guys, kaduhan ni gisakay na sa padung didto og kuan ani. Alas ali susugda pa lagi ni video lagi na guys. May video na may nakakita na diri taga mga viewers. Lah, si Ruby Provinciana nga kani alsa na ni. So nagbayad din ko dato sa tricycle pagpahakot. Malakaw ra man hinusa guys, pero ang ikaluyan ni Cristel kay ito lagi tumoy. Nya mag kuan ba sa guys, taas ba sa ijahang hilis o murag 2 inches man siguro ng ijahang sandals. Diyo usay ra mo kuno kay hantil kay mo sakit kanang murag kay alagi sang ginan guys nga dili siya mag basa ug man duty sa kay arti man na siya. Manarapo man din na siya guys. Di man na sa makatug mga tuw man na siya og kuan di maka banlaw daan na din na sa Manila pa. Daan na sa Manila pa gamay pa na nga arti din na dili sa pwedeng manghatbat. Di na sa pwedeng matugog di manghugas siyang lawas. Grabe na. Bisan pa siguro gilantan na siya guys magbuo na siyang lawas. So galuto di ko dari guys suguan. Kanang kanon. Kay nagtinula man ko ganihan sa kay murag napanis man nagtinula. So ang gikuha tong pila ka buok unod. Diya na may ilaga si Cristel dari nga iring. Tuwas gawas ang gibutang so pa man gawas ang iring hangtang bidyuhan ba diya. Kay bawo man kung asa siya mo kuan kay na may butanganan dadto nga ato rag iring bitaw mo kuan kay usay ka ng iring nga mo tagbo ra bang Cristel. Kay bawo man sila guys nga Cristel jud mo na sa naong og iring. Ni kulog si Cristel guys mga dog lover na sila og cat lover. So mara to guys kay ug mahumanig trabaho ugma masin umuli na ko. Hindi man pwede dari og may magtrabaho unsa na may way mabantay ba. Ano gakuha po ko dyan chat lagi ron nagkuan basin kuno ugma kay namalit pali kuno materialis karon. Yung chat ang caretaker. Unsa kay kuan naman sunod semana wala na may classes Cristel. First May 2 wala na siya klase antod na kuan kay man na siya duty sa karon duty to siya sa Holy Child Hospital. Diya daghang salamat kadto Ma'am B. See you puhon hamping og imong biyahe. Diya shout out ninyong tanan mga nagpabilin sa kuan tani guys parang salay ko maka-upload ron kay malagin ara ka busy na budpud mi hang kukurang nang piranas nga tanan. Pero ako puning pa aduhon pud na guys kay mauwaw pud ko narabay na sus Ginoo ko. Pero di man nga kanang kuan jud kanang budpud na ba apa nang ipa adyo kay mo travel ko guys ja haluya si pud sa si Ruby Provinciana ay nga na kuan jud day ni kanang kugihan jud kay jud ni ang kamot ang na saga grabe nang panguskus dito si guys ang mga bintana dari tanan. Kani kaduha na ni gisunrukan ja. Mo palit pagling ko og kanang o kasabot yung ibutang dadto basta na ko ibutang ni palit dadto. Namalit ko gahapon dito sa ni sadyo ko og paglarga nila sa Cristel palit ko dito pang linis sa CR kaya hadyo nang gibubuan ng taman. Sus makakita lang din mo guys kung sa porma danas wa pa na mahinlui. Grabe. Kay diha lagi mo gawas ang katong mga hinugas nila sa gawas, hinugas diri ana mo gawas kung Cristel wa. Kung di jud pwedeng abrihan ni Cristel kay baho yang room ug yang abrihan. Mo nagagwantas Cristel dito na may mga kumon dito nga si daghan sa likod manang gwanta siya ngadto likod. So mara to guys kay naman yun nung kuan dari guys. Kay wa man jud ni gipatay ni namalit man ko dari og kuan. So salamat ka jud mong di kay na ako naman sa kanina chicken. Diyan na sa mga protein nga ngani pero nagmamahaw. Tapos sa itlog. Diya. Dari malit pa ko. Kasulungan namin na malit kay manguli na lagi mig Cebu. Wala namin na malit. So ipakita ninyo guys ang sunod na itlog maalat. Sa mihaw malit ito. Diya. Prutas na nasa guys na kanang ipalit kaniha. That's milog mangga o nasa dyan. Chocolate. Daghan na sa mga pagkaon na box. Chocolate rin dyan ibutang namin.
So wala may mag-stock og daghan kay mauli naman mi og Cebu siya. Nga pila ka buwan po siya, sa kabuan po siya mawa dari, mo naman ni nag-stock pero daghan ka dyan na sa pagkaon guys. Ano sa pagkaon na rin. Pinangga man kadyon na siya ni iyang mami. Ano yung pagkaon niya guys. Magtuon na siya pero kadalasan siyang kuan ba. Ano Skyflix. Kaning sa ni magic. Wala ka agad na siya hagipa kung ano mga dilata. Wala na agihapon siya dilata rin ang siguro kanawa na din siya time dyan na kaon na din siya nga mas nindot lang na ako dari kay lutuan man siya na man luto kong adobo, luto kong tinula, kasi siya century tuna. Kanin sa ni siya? San Marino corn tuna. Ano yan lutuan. So dili gid sa kuan kay pinangga ka dun sa siyang mami. Salamat kayo mami bi pinangga ni siya. Nya wadas ni aging pag-uli ni siya kay nagdaan naman na siya og bugas. Na ba si bugas dari dia? Duha ka sako pa niya ang bugas, duha ka sako lagi. Na pa duha kay ngani. Hindi kay hijaraman. Ano mga plastic na kay sudla man sa basura. Malaman isang silidari kay kuan. Tanawa guys oh. Nasi arirula diha kay sa unas kung ay guba pag dyan CR kuan sa arirula nag isang isedar mga kuan na laman kay magmolds man good ni siya diya ibutangan ni diya box magkuan ang box pero na mga pismas dari dyan mga yani oh. Gihatag ni siya ang classmate ba nga katuning undang na dagang kado na siya ka box na magmold sa mga siya guys oh ang kahuya ang ira ni siya og kanang atos Cebu kay kuan sa Cebu kanang init kay didto dari magud kay bugnaw man manang yan luto nagahangkan guys mag-init ra kuron sa kuan adobo diya magkuan dami og mangga kuan pa to sa Crystal guys mga last city pa to city pa to siya muli. Mingaw dari pero sama nang nakakuga. Timan man ko niya. Idari niya dyan tubigan. So karong panahon na guys, mag-inom siya tag tubig. Nagsigid na kong tubig dari guys. Coca-Cola ba? Magsige siya tag inom og tubig guys kay grabe ang init. Tubig ni si kung inom kay pagbigot kung taman kaduha na rin ko nag-ilis kay grabe ang inita nandya paning tubigan kay naman na si bumba dari na nga na rin siya og kuan mag give siya tubig Diyan nagsinday si Nicole kay gipalitan di pud siya sa iyang mami og kanang butanganan og kuan guys. Butanganan og siyang kwarto. Nga ni diya hag kuan guys. Tubigan ni diya. Magigib di ko rin kung gamay ngayon. Kani mga basahan po di siya guys. Ako pwedeng ipanglaban. Kinabahan ako na. Iputangan ako ng katong sunrox di color. Ano siyang ipanglabahan. Kaya wala na dyan time si Crystal guys maghinglo kay grabe lagi bisihan larong. Luoy. Namingoy na kay ihang naong ba. Luoy kayo. Sama man dyan ang kay ba doon naman dyan mong ang nursing lisod kaayo pero kaya raman niya
Di man disud ka kay dali ra man sister maka kuan. So moro to guys harap pud mong update ba kay namo tini message na nga kuan asa kuno ko. Wala gali ko nag-upload kuan guys kay say nara ko dali guys. Ang anak nag-asikaso ra ko niya. Kay puhon June, kumbati na po ko dani og paninda guys. Kumbati na po ko paninda dani kay hanggol sa next year guys kay magpa-taod ko kaugalingon nga kuryente. Kay kanang among kuryente dito sa Cebu guys, nakikunik ra ko dito sa bahay sa ugangan. Kay kanang common man pud tong kuryente ha. Kay gibahin-bahin man pud to pag kuan sa una, pero naka-remember jud ko sa una 13 month ni Papa Edi. Amo gihurot jud og pada kay aron matauran og kuryente kay malagi na ningon yang mga igsuon nga itong balaya kang Papa Edi ra gito kay bunso nag-isang lalaki. Pero lisod man og ingon ang ugangan nga common. Ano nagpahimo na lang jud big pajag-pajag sa una. Nakita na si Mambi nga kuan hagamuhang bayad sa una nga adto ra mi mang sa idaw man sanitas adto ra mi mangaon wa mi kusina. Pero grabe ka buutan ng Ginoo no kay wali ko katuo guys nga naingana gamuhang bayron diya nayanas mga nursing si Christy wa dyan na mo nagipangandoy pero gitudo dyan na sa Ginoo guys no kay kuan diya man ang pagbuotanan diya di pud na nato madag mamatay tas libutan guys no. Sumoro to guys kay kuan magluto pa ko kuan mag-init pa ko kay sa orasan na alas 5:30 na. Ako naka video ganiya guys kay araghan ka jud buhat. Gamay ra ni pero daghan ka jud hinduon kay si Crystal dari ra jud na siya wa naman siya magsudsud CR lagi kay mo lagi na barado. Diya mo tong gabantay ra ko pud ko dari nga moabot tong mag-adyo lagi wa man moabot. Kay ganahan lagi ta ko nga mauli na ko. Pero gahuwat pud ko dito speakers kay kuhaan po ito namang gidaw na mga 6K. Kuhaan man. 1 month advance, 1 month deposit. Diyan, chat man siya nakarong nga ugma na kuno. Kay gabi na siya moabot. So, thank you for watching guys. Amping og ampo tantanan. I love you all.